The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. This I recall to my mind, therefore have I hope. It is of the Lord's mercies that we are not consumed, because his compassions fail not. They are new every morning. Great is thy faithfulness. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. In preparation for our study of the Word of God, the next few moments will be devoted to silent prayer, the objective of which is to make sure that we are filled with the Holy Spirit as we approach the Word of God. Silent prayer gives you the privacy of the priesthood and makes the option of rebound or confession possible if necessary. Apanalang kanimo higala nga dili pa Kristohanon, gidasig ka o dapit ka nga imong tuuhan sa Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas o karon ikaw makasalmot usab ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa magampot ta sa hilom. We thank you, Father, for your wonderful sense of humor, for your faithfulness, your relaxed mental attitude toward us because of grace, for the fact that you love us on the basis of your character without compromising your character, for the fact that you have never compromised your character even once in loving to the maximum the worst believer who ever lived and the best. We thank you that grace found the way to accomplish all of this. As we continue to study this great grace gift from Jesus Christ, may God the Holy Spirit enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. So, niya nasab kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, atong ipadayon kini, o nagpasalamat ta sa Dios gumikan sa mayong panglawas nga gihatag niya kanato. I hope anakas mayong panglawas, you are alert and sana gimong pangisip gipabuhi pa kita tungod lamang kini sa kaluoy sa Dios, gugma sa Dios, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos niini. We don't deserve it. We don't earn it nor work for it. Kay kini grasya man. Okay, ato ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios bahin sa doktrina sa sala. Ato magitun-an sa miyagi ang bahin sa paghisgot nato ni atong perverse mouth. Ato naman itong gipang hisgutan kung atong tanawon ang kadtong gisulti diya nga a worthless person, a wicked man is the one who walks with a perverse mouth. Now, binisaya sa perverse mouth, nagahulugan kini og masukihong baba. Okay, this means mao ni atong
giingon sa miaging pagtuon nato nga kini nakahulugan og troublemaking is often generated through the mouth, pinagi sa baba, in gossip, maligning, and judging. O by the way, kini nga itong gisgutan, mahitungod kini mga sala. Ug mao nga ato kining gipadayon, kay basig kamo nga bag-o pang nakasunod niini, ato kining tutukan kining maong pagtulunan bahin sa sala. Okay. Basta ana gani musugod og chismis, mao na giingon diri, musugod og istorya og mga dautan. Ang tuyo ra gyud ana mao ang dautan. Ang tuyo gyud ang gubot. Makagubot man gud kining magsugod na og ambli ni mong baon niya magsige na kag chismis. Ang tuyo gyud ana mao ang paglawgaw kung sa ato pang inistoryahan. Mao man gyud na. Apan makahimo ba gud ang usa ka magtotoo na, ang usa ka Kristohanon? Now the mouth, matud pa rin, mao ang external manifestation of one's character and disposition. Pag pakita ka na sa iyang kaugalingon nga batasan. Okay? A twisted, meaning false mouth. Okay? A twisted, false mouth emphasizes the sins of the tongue. Sala sa dila. Now, kining perverse atong tan-awon kuno. Kining perverse mouth nga gisgutan dinhi sa original nga Hebrew is twisted ang original niyang translation. Unsa man po'y binisaya og twisted. Ato ning ihubag binisaya aron mga klaro gyud, no? Ang twisted, ang but pasabot is tuis. Ang twisted, diba? Tuis, twisted. Now, kanang perverse mouth, ang kinaduulan nga mugawas nga description ana niya nga gigamit sa original nga Hebrew nga twisted, kanang ato bang tan-awon nga gansilyo, kita ba ka gansilyo? Kaila ka ba gansilyo? Kanang gansilyo kay ang pagsud ana sa kanang imong tanod, twisting mana aron dili na mabadbad. Okay? Kay mura mag kawit-kawit man na siya ang gansilyo aron ang resulta di na mabadbad. Mao na gigamit sa Hebrew. Kanang gigamit sa Hebrew nga perverse mouth, ang gigamit nining masukihong baba. Ang original gyud ana twisted na siya. Kay ngano man, kay buti pasabot gyud ana ay kun sige man galing ka og ingon ana, mo resulta na nga kadugayan di na mabadbad ang resulta sa imong gihimo. Mas grabe sa original nga Hebrew, kining buti pasabot ning ingon ini nga bersikulo ang iyang pulong. Now, mao nang sa binisaya gisulti lag masukihong baba, pero it does not give any justification to the original Hebrew. Mao na nga sa atong explanation, atong gipagawas kini, a twisted false mouth emphasizes the sins of the tongue. Meaning ana, kanang masukihong baba, ang buti pasabot ana, sala sa dila, sins of the tongue, nga atong gisgutan. Then, we go to the next verse, versikulo 13. Diha na sa Kolosas 3. Niya na, mao na ni atong gisgutan og pangidhat sa mata. Unsa man gud ning pangidhat sa mata? Kay diha magyoy sa original nga Hebrew, dili na gani usahay murag di na mada og laktod i-translate sa English o sa Binisaya, kinahanglan i-describe na. Kaysa kining
mga panahon, sa panahon ba sa pagsuwat ani, by the way, I think kitang tanan na ibaw nga kung mo biyahe ta kanang mupanaw ba laing nasod, laing nga country ba, labi na kung kanang maong country o nasod dili ka ilado nato, importante kayong mahibaw tag unsa ang ilang kultura, right? Like for example, kamong umaadto ay sa Saudi, kinahanglang ma-familiar mo sa ilang kultura, sa mga Arabo dito, unsay sakto o unsay dili. Bisan gani kamo nga buot mo biyahe nga to sa Singapore, for example. Now, lahi ba pod silang mga kultura dito? O moadto ba mo sa Middle East? Lahi po ang ilang kultura dito. Og sa, especially we are talking about the Middle East, ang Middle Eastern culture dinhi, atong makita nga kining bersikulo 13, nagahisgot yun ni sa culture sa Middle East. Diin, kining maong gipanghisgutan dinhi, nagapakita sa pagka di maayo o okay, padayon ta sa paghisgot nining bersikulo 13. Naghisgot man ta bahin sa troublemaker. A troublemaker has body language. Winking means you wink as you run down someone. Mo na to'y atong hisgutan. To signal with the feet means to scrape the feet. It is rude to point with the finger. All this is the body language of mockery, ridicule, and derision. A troublemaker gets his kicks by putting other people down. Sa laing pagkasulti, unsay bot pa sa botani. Nga ang mangita gubot, maugyod ng tao nga manlupig. Kung mahimo iyang lupigo ng tanan. He himself is a slug, but he can put down other people. Dili ni mo siya masaway. Apan kusog siya musaway sa uban. So, who signals with his feet and points with his fingers. Now, anto tadritso sa sunod nga versikulo 14. Unsa naman pud ng sunod versikulo? Who, with perversity in his heart, continually devises evil, who spreads strife, sa kang kinsang kasing-kasing anaa sa pagka-masukihon nga nagalalang og dautan sa kanunay, nga nagapuga sa pagpakiglalis. Ang buot ibasabot nato dinhi nga perversity, sabi ni Saya, pagkamasukihon. Unsa maning pagkamasukihon pod? Di mo sunod, right? Dili mo sunod. Di mo sunod kung unsay sakto. Di mo sunod sa unsay angayan. That is why perversity here is actually what we call deviation from doctrine. Naibaw siya unsay sakto, naibaw siya unsay klaro. Di lang yun siya mo sunod diha. The troublemaker does not go by the Bible. What the Bible says is right and wrong. Some believers spread the word, some believers spread strife. So, with perversity in his heart, continually devises evil, who spreads strife. Now, next verse, verse 15. Therefore, his calamity will come suddenly, instantly he will be broken, and there will be no healing. Unsa naman ning resulta nining maong troublemaker? First, the troublemaker suffers from self-induced misery under the law of volitional responsibility. But eventually, he gets clobbered with divine discipline in 3 stages. Nasayo naman ta sa 3 stages of divine discipline: warning discipline, intensive discipline, and eventually dying discipline. So, duha ray kapaingnan sa usa ka
troublemaker. Unsa tuod po'y Bisayang troublemaker? Kanang tigpangitang gubot, mo na troublemaker. So, either he remembers a troublemaker and be broken, or either he remains a troublemaker and be broken, or depart from being a troublemaker and use the rebound technique of 1 John 1:9. Mao man ay atong gisgutan. Mao man ay atong gipaklaro. So, atong makita kining paghimo gubot. Kining paghimo gubot pinagi sa pagmugna og mga istorya. Maghimo gubot pinagi sa pagsabwag og mga dautan nga mga buhat. Mao kini ang gisgutan nato. O sa laing bahin adto na punta sa Proverbio Kapitulo 6. Abrihan nato ang atong Biblia, Proverbio Kapitulo 6, gihapon kini, nganha na sa 16 ngadto 19, sumpay. Unsa na po'y gisulti diha? Okay? Adunay unom kabutang nga gidumtan ni Jehova. Oo, 7 nga maoy dulumtanan niya. Una, mapahitas ong mga mata. Usa ka dila nga bakakon. Ikaduha na. Ang ikatuo, og mga kamot nga nagaula sa dugo nga inosente. Ang sunod, usa ka kasing-kasing nagalalang sa dautan nga tinguha. Kanunay gyud ning magbalik-balik, kana bang magplano og dautan bitaw? Konspirasi. Kanang moingog, unsaon man nako pagguba ana niya, paglaglag ana niya, pagdaot ana niya. Mao gyud ni kanunay magalalang diha sa kasing-kasing sa ka-troublemaker kinsa nagalalang sa daotang tinguha. Mga tiil nga matulin nga mudalagan ngadto sa binalyako usa ka bakakon nga saksi nga nagapamulong og mga bakak og kanto nga nagapugas sa pagkalalis sa mga kaigsunan. Pagpakiglalis sa mga kaigsunan. Now, gilista na po diri ang mga sala. Haughty eye, lying tongue, hands that shed innocent blood, a heart that devises wicked plans, feet that run rapidly to evil, a false witness who utters lies, and who spreads strife among brothers. Now, 7 ang gisgutan dinhi. So, 7 ka buok. Now, unsa ning 7 nga gidumtan ni Jehova? Now, unsa may ipasabot anang gidumtan? Mudumot ba di si Jehova? Dili. So, unsa may ipasabot anang gidumtan? Hate. Now, ang word nga hate, pagdumot, as an anthropopathism, hatred describes the policy of God in terms of human modus operandi, so we can understand it. Wani magpasabot nga gidumtan gyud nga gidumtan apan angay natong makita nga kining gilista dinhi nga 7 ka buok wa gyoy ayo nini atumangan sa Dios. Ingon anaon na lang nato kini pagsulti. Okay? Now, unsa man ning 7 ka buok nga gipanglista dinhi? Sugdan kuno nato pagtuki ang bersikulo 17. Sala baya ning atong gisgutan, ha? Well, unsa man ning mapahitas ong mga mata? Now, kinig yung Hebrew, no? Unsa man ning mapahitas ong mata? Wa pagyud ko makakita mapahitas og mata. Unsa may itsura sa tao nga mapahitas og mata? Unsa may buti pasabot sa original nga mapahitas og mata?
Kung nato lang turon pagkasulti karon, mapahitas-on. Period. Di ba? Mapahitas-ong mga mata. Ang buti pa sabot, ana, mapahitas-on. Haughty eyes is arrogance, which includes everything, tanan. Bitterness, jealousy, vindictiveness, implacability, hatred, self-pity, tanan nga naa nga nalambigit nining maong pulong. Haughty eyes, kanang gitawag natog mapahitas ang mga mata. Arrogance mo ay gisgutan diha. Lying tongue, klaro na gyud na. Ang bakakon nga dila, umatod pa dinhi usa ka dila nga bakakon. Unsa may pasabot sa usa ka dilang bakakon? Bakakon. Not necessarily kay ngano man unsa may nagalangkob sa pamakak. Kung bakakon ka, naghanbaya ang naapil niya ng pamakak. Di kay tang baya ang atong ipasabot ani. So, ang isulti, bakak. Primero, bakak. Unsay lain pa, nga lalangkob niya ng bakak. Unsa pa lain? Pagdaot sa uban. Kana bang magama kang istorya aron lang sa pagdaot sa uban? Mao na. So therefore, atong tanawon kining lying tongue dinhi. Ang buti pasabot ini mao nga it refers to malicious gossip and slander. Hands that shed innocent blood. Unsan man po'y ipasabot ini? Atong masabtan nga usa ka murder kini, pagbuno. Okay, balik ragud ta sa mga verses, verse 18. Haughty eyes, a lying tongue, and hands that shed innocent blood. Unsa tong haughty eyes? Arrogance. Ang lying tongue, slander. Hands that shed innocent blood, murder. Okay. Naaba mo'y matikdan diyan sa maong bersikulo? Mental attitude sins. Sins of the tongue and overt sins. Nakabantay mo? Na. Klaro gyud kayo. Mental attitude sins, arrogance. Sins of the tongue, slander. Overt sins, murder. Tulo. Ang tulo ka categories of personal sins. Okay? Now, let's move forward. Verse 18. A heart that devises wicked plans, feet that run rapidly to evil. Now, there are always frustrated people who become conspiratorial. Okay? Conspiratorial. What is meant by conspiratorial? Kini nagikan sa verb to conspire. Okay? Conspiracy, kanang magsabot-sabot, magplano-plano, apan ang ilang pagsabot-sabot o pagplano-plano, kanang pagdaot. Mao na'y conspiratorial. Nga gaplano-plano, gasabot-sabot sila, unsaon pag-manipulate, unsaon pag-maniobra, unsaon paglaglag, unsaon pagdaot. No, kini mga tawhana, gisgutan din mga taong frustrated. Unsay binisayang frustrated pod? Nasungot. A heart that devises wicked plans and feet that run rapidly into evil. Now, kini manggong mga tao, kasagaran nga mag-conspiratorial, mao ning mga tawhanang gitawag nato og, okay, let's just move forward na lang, okay? Mao ni gitawag. Now, when authority makes them feel uncomfortable, they do everything they can to undermine that authority. That's conspiratorial. Naganmanggong mga Kristohanon nga dili sila tungod kay wa nila anara ang ilang kaugalingon sa
pagpailalom sa otoridad sa pulong sa Dios diha sa ilang kinabuhi, sa otoridad sa Dios sa ilang kinabuhi. Wa sila mag-anad. Di po ni sila makaako sa pagpailalom sa otoridad sa bisag unsa nga mata nga sa otoridad. In other words, they had never been oriented to put themselves under any kind of authority in life. Wa. Maubitaw nga gitun-an man nato every now and then kini ang bahin sa prinsipyo sa otoridad nga kinahanglan natong mga magtutuo ang pagpailalom nato sa otoridad. We need to be oriented to authority, any kind of authority. Ug mao nga ang gisugutan ta dinhi nga pagsabot-sabot, pagplano-plano, pagkonsabo sa tuyo sa pagdaot sa otoridad, mao kini mga tawhana nga wa gyud ni sila magahatag o pagtamod o bisag unsang matang sa otoridad. Wala. Well, of course, balik ko na to. Ang troublemaker man God, ilang tanaw nila, sila ray otoridad. Sakto? Kay ilang tanaw, sila ra kunoy maayo, sila ray sakto. As a result of conspiracy, mao na ni, there is active civil disobedience. Now, feet running rapidly to evil refers to criminality, destruction of property and life in the name of some kind of crusade. Kanang mga pagdaot na sa mga kabtangan, tungod kay doon ako sila katungod sa pagbuhat sa ingon ana, mao na nakagrabe. Kanabang tungod kay ilang gituhuan, bisan og sayop sila, tungod kay nagama naman sila ilang kaugalingon nga sila kuno'y sakto, mao nang mulihok na sila sa pagbuhat og dautan, batok nimo. Bisan dili sila sibo sa sakto. Therefore, we move forward. Verse 19. A false witness who utters lies and one who spreads strife among brothers. Now, unsa man ning false witness? Kana bang muhimo kag testigo nga mauna bisag dili mao, right? Bisag di tinuod. No, makahimo ba ang Kristiyanon og ingon niya na? Makahimo ba ang magtutuo na? You see, ang nakagrabe man God ining false witness tungod kay malawgaw ang sitwasyon. Di ba? Ang bot nato ipasabot ini mao nga kung naay maghimo bakak nga pagtestigo, ang mahitabo mao nga malubog na hinuon ang kaso. Kung naa manggali kaso, ang iyang tuyo mao ang paglubog sa kaso. Now, a false witness is one who lies and makes it impossible to bring out the facts. A false witness who utters lies and one who spreads strife among brothers, meaning ana sa mga kaigsuunan, mga Kristohanon, sowing discord or strife between the brethren, refers kini to playing one person against another. Nagasabot kapag unsa ning playing one person against another? Sabong-sabong. Mao na ibut pasabot ana. Sabungon. No, nahibaw na ba yung tagkinsa ning tawhana? Kusog mo ingon ana, di ba? Wadto na siya sa usa ka Kristohanon og mudayog ingon, nahibaw ka ba nga si kuan mao ni iyang gisulti, namuhonghong na siya ingon ana. Anto na po siya sa ubang mga Kristohanon, honghong na po dito. So ang resulta, pagbantay jud mo ingon ana. I hope di ka ingon ana pod. Pero nakasabot ka na, bahin ini kenta. Nakasabot ka na, I just hope ngano di ay nga si Timoteo nagasulti og kayo ninyo ng mga kumala. Kita ni mo na. Basin og
Sa una, moingon kag, di man na angay likayan, angay man gani na nato sila may mayan. O mahimo ba? Mahimo ba ni silang mga tawhana may mayan? Mamay-may ba ning mga tawhana? Kung wa man gani kini sila maminaw sa pagtudlo sa pulong sa Dios, kung wa man gani nila himong tinuod ang pulong sa Dios sa lang kinabuhi, ikaw pakaha musultig mumay-may nila. Apilon ka nila og duot. Unsay nga nang ingon na iduot, ituros ba, murag gaturos og kuto, apilon ka nilang irok, apilon ka nilang turos, tudson ka ba, may but pasabot. Mo na. Nga naman. Nga no good, mao man ni gusto ining mga tawana. Mao bitang nagasulti, unsa may gisulti. Let's go to 2 Timothy chapter 3, verses 2 to 4. Kining gisgutan din mga Kristiyano na sila. Okay? O by the way, kung imong basahon ang versikulo 1, ani, nagasulti din unsay gisulti sa verse 1? Apan samta kini, nga unya sa kahulaihang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga lisod. Unsa man ang kahulaihang mga adlaw? Kaulahiang mga adlaw. Kanus aman ang kaulahiang mga adlaw. Kining kaulahiang mga adlaw, mahimo daghaning buti pasabot ani. Apan kun atong tanawon kining gipanglista dinhi nga kaulahiang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod. Unsa may buot pasabot ini? Kining tanan nga atong gilista dinhi, gilista ni dili ni para sa unbeliever, dili ni mga dili magtotoo. Kining mga buhat nga tanang gilista nato dinhi para sa mga magtotoo ni. These are for believers. Now, makabuhat ba ang mga magtotoo ini? Pila ka buok nga sala ang gilista dinhi? Giihap ba ninyo? Pila ka buok? Be? Abe ato kunong ipon, magdungan tag ihap. Be? Naay, okay. Lovers of self, lovers of money, boastful, arrogant, revilers, disobedient to parents, ungrateful, unholy, unloving, unreconcilable, malicious gossips, without self-control, brutal, haters of good, treacherous, reckless, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God. So, pila na sila? 18 or 19? Pero tinagana. Tanawa ra gud ning gipanglistang mga sa nga gipamutang dinhi. Dili ning mga sa gilista para sa mga unbelievers, para nis mga magtotoo, mga believer. Kaya nga ipabugong listahan o mga sala ang mga unbeliever, mga di magtotoo, di na kinahanglag listahan o mga sala ang mga unbelievers. Kay ano man, tunga kay mao na may ilang naandang gipamuhat that is already part of their life, way of life naman na nila. So di na kinahanglan. Ang mga magtotoo, mga believers, moibuti pasabot ani nga sa kaulahi ang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod. Unsay buti pasabot ani? Ang buti pasabot ini mao nga kung ikaw usa ka magtotoo nga nagapadayon sa pagkamasukihon, nagapadayon sa pagkabadlungon, nagapadayon sa pagkakarnal nga way undang, moabot ang mga panahong lisod tungod kay musod ka na sa imong kaulahiang mga adlaw alang niya na. Wa ni maghisgot o kaulahiang mga adlaw nga hapit na. Moingon ka tingalig, o bitaw, tinuod. Ingon ana na bitaw mga tao ron. Nga naman di sa una. Di ingon ana.
Di naman gikan kining mga butanga. Di ba gikan kinaiyang makasasala? Nga mao'y nagpalihok diri ka na to? Nausab na ba diya ang mga kinaiyang makasasaron og sa una? Wa, maura gihapon. So, dili ta mag-magic ani og moingog kini ilhanan nis kaulahi ang mga adlaw. Dili ni ilhanan. Ilhanan ni sa usa ka magtotoo nga nagpadayon siyang pagkakarnal. Nagpasagad na lang sa iyang kahimtang nga nahigawas sa plano sa Dios. Mao na atong buti pasabot nining mao nga sitwasyon. Kay mga tao unya magmahigugmaon sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa mga ginikanan, walay igabalos, dili Diyos nun, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, tigpaborot, nga nagahigugma sa kalipay, inay sa Dios hinuon. And we know that when we move forward pagyod, ini, kutob sa versikulo 7, nagasulti na gyud dinhi nga kining mga tawhana likayi ninyo. Mao to'y atong gisgutan nga likayi ninyo. Naunsa may buot pasabot ani? Lovers of self, lovers of money, boastful, arrogant, revilers, disobedient to parents. Ato ra gud ning isgutan tagsa kung unsa ni sila aron maklaro nato. Ug mao na atong sugdan sa pagtuon sa sunod natong pagtuki bahin nining pagtulunan about sin may tungod sa sala. Tagsa-tagsaon nato sa paghisgot kini. So gidapit kang gihapon sa pagpadayon sa pagsunod ning atong pagtuon sa balang pulong sa Dios. Magampo ta. With your heads bowed and your eyes closed, let us dedicate the closing moments of our worship service kay kini pagsimba man sa Dios kung kita magatuon siyang pulong. Ngadto ni bisan kinsa who is here without Christ, without hope, and without eternal life. We want you to know that Jesus Christ had you personally in mind when He went to the cross. And every sin that you have ever committed, past, present, or future, has been imputed to Him and judged. So that right where you are, where you sit right now, you can have eternal life by simply believing in the Lord Jesus Christ. Jesus Christ took your place on the cross. He was judged for your sins. He carried all our sins in His own body on the cross. Our sins had been judged. The door of salvation, the door of eternal life is now open. How do you walk through it? Anyone who believes in Jesus Christ shall never perish, but have eternal life. John 3:16. Right where you sit right now, you have the opportunity, you have the freedom, and you have the privacy to believe in Jesus Christ. Why? Your head is bowed, your eyes are closed. That means you have privacy in your soul. Your soul is where you think. Your soul is where you make your decisions. Volition or free will belongs to the soul. And right now, in the privacy of your soul, forming the sentences in thought only inaudibly, you can tell God the Father that you are believing in Jesus Christ. And that is the moment of eternal life for you. Your option, your opportunity. Magampot na. We are grateful, Heavenly Father, for the privilege and the opportunity of fellowshipping in your word today.
challenge us by these things. For we ask it in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. Amen.